Hayag soon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imuha karon. And I know this video no naga-remind siya sa atoa kung unsa jud kay importansya ang iyang pulong sa ato ang kinabuhi. The Bible says found in Jeremiah chapter 22 verse 10, ana siya, katawhan sa Juda, ayaw kamo paghilak alang kang Hari Josias, ayaw kamo pagbangutan sa iyang kamatayon. Mao hinuoy hilaki ninyo ang iyang anak nga si Joahaz, kay gibihag man nila siya ug dili na gayud siya mahibalik ug dili na makakita sa yuta nga iyang natawhan. This verse says no mao kini ang gisulti ni Jeremiah no sa katawhan sa Juda mahitungod kang Joahaz. Ana siya nga ayaw ka mo paghilak mahitungod kang Hari Josias. It because the people of Judah no nag-uol and nag-worry sila it because no sa kamatayon ni Hari Josias. But through the life of Jeremiah nag-remind siya nga dili hinuon nila hilakan si Hari Josias it because namatay siya. Hinoon no kagulanan nila ang iyang anak nga si Joahaz kay gibihag siya no ug dili siya mauli or wala siya didto sa kung asa siya natawo. This verses nice kaayo siya it because naga-remind ang pulong sa Ginoo through the life of Jeremiah no sa people of Judah and even sa ato ang gina-remind niya kung unsa jud ang atong palabihon sa atong kinabuhi. These verses ang reflection at ani nga pwede nato matun-an no we are concerned sa mga tawo nga buhi and dili ta ma-concern no sa mga tawo nga nawala na. But sometimes our life is very opposite kaayo siya it because no kanang concern hinuunta sa mga tawo nga nawala or patay na and dili ta concern sa tawo nga buhi. But the Bible reminds us no sa mga scriptures nga atong mabasa nga palabihan nato ang tawo nga buhi kaysa sa mga patay. And same po diri ano sa Jeremiah chapter 22 verse 10 no gibadlong sila ni Jeremiah nga kinahanglan jud no mas concerned sila sa kinabuhi ni Joahaz it because nabihag siya instead of mag-uul sila sa pagkamatay ni King Josiah.